Siya di pa jud kusugto na tong lakiha oh. Napay pakapin anak, di na siya kansi. Ayo! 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 Kinsa man si pangayo? Ayo, nay tao dire. Ngano lang may gwapa nga dalaga ni ani diri ah? Unsay ato gang? Hi auntie. Nas Mr. Limdira. Ngano na may nangita sa kong anak? Akadali lang gang ha kay kong pukawon. Hoy, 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 hoy. Samang ka mo. Matanda kay nangita ni mga gwapa nga dalaga. Ha? Saan gwapa nga dalaga? Patay. Di, ma. Ina ma, mawala ko diri ah. Ha? Ngano man? Basta ma, ina nga wala ko diri ah. Ikaw na. Sige, ikaw na. Ay gang, wala daw siya diri ay ingon niya. Naglibog ko auntie nga siya gaingon nga wa siya dira. Ing narugod auntie nga nakoy manok para niya. Ay, kadali lang gang ha. Hoy, wala man siya nakabalo nga na akadiri ah. Naon sa mampug ka mo, sulti mo. Ay, niingon mampug kag wala daw siya diri ah. Ingon niya. Ay, sorry. Naano siya manok ihatag para ninyo. Ay, katundran lang niya nga manok para to sa ako. Ina, mabi kung si tuyo niya. Ah, sige, sige, sige. Ay, gang, unsa day tuyo nimo sa akong anak? Manguyab ko niya auntie. Ah, mao ba? Ah, sige, sige, ako sige nun ha. Hoy, manguyab mo si mo ha. Pagkaswerte ni mo, ikwapa ka. Sana. Hanguyab, madili ko maoy. Nga nung ka natagaan ko yung manok. Manok, naunsa man kamoy imong anak, imo ra ikambyo sa mga manok. Ina mabi kung gusto na dali sa manguyab sa kuha, ina nga tulo ka kanding akong gusto. Ay, gang, kung gusto daw ka manguyab niya, tulo daw ka kanding ang dala ah. Kanding iyang gusto auntie. Ay sa kariyot ha kay mabalik ra ko magkuha ko kanding. Salamat nila ka na gyud siya. Tanawon gyud nato gusto na daw siya manguyab sa kuha. Oh, so balik eh. Gahiya ning tulo ka kanding oy. Bahala na gahi oy, basta love na utong usa ka tawo. Hala, nagdala yun siya ang kanding. Hoy, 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 hoy. Balat yakin, balik ang chika. Nagdala yun ang kanding para sa imo ha. Sure drama we. Kawa nagdala man jud kanding ma. Ina mabi nagbago na akong gusto kay dugay siya ni abot. Kabaw ma, kung gusto na daw siya manguyab sa kuha, kabaw ipadala siya ha. Grabe, demanding naman kay ka. Naunsa naman ka, uy. Lord, di ka may mong anak itsuraan. Ipagpalit ni mo ng kanding at tulura. Ina. Yatian ni tawa na. Swerte naman kay ka, uy. Sige, ikaw saan nun? Swerte. Tanaw na itong makadala ba yun siya? Isa aming anak namin. Pingin mo makulay na pag gusto. Auntie, derag tulo ka kanding oh. Tulo jud ni kabuk para I love you. Ay, gang. Lahi na po daw yung gusto. Kabaw na po daw. Dito siya ganag kanding na pud auntie. Aw kabaw na pero pangitaon. Ay, makuha yung kabaw, gang. Ah, sige, gang. Pag-amping. Siya di pa jud kusugto na tong lakiha oh. Napay pakapin anak, di na siya kansi. Ante, nana ko'y kabaw da. Hala, nagdala yun ay kabaw. Kaya pud mo gawas ning lakiha. Uy, hard to get man. Dali, sige. Sana ma. Ay, wala, nara. Di pa yun mo sugton na nagdala ng kabaw para sa imo, ha? Kalasgaw, mang kamay mo, mang kong gibuking. Alina, gawas na kay mag-date tang duha ba mag-inistorya hay ragud ta. Mag-date ng duha. Sana nang mag-istorya tagamay. Istorya lang ka dito. Okay, manulak mang kama. Alina, imo na ning kabaw ihatag des mong mama. Tara mag-date na ta. Ba! Guwapa pag namisita sa imo, ha? Juicy pa kayo ka. Patay! Hingiga po ni mo eh. Grabe po ni mo eh. Kasunada, jugi ka manguyab sa kuha. Manok kanding o kabaw. Asa makatugikan? Saman na panago man ta. Nay, tag-iya o ay sabak kinasakpan ta. Tagiya siya. Katong manok, kanding o kabaw ganina.
Patay. Tay! Ayun, sabok! Para ba ito ni mo? Aman ba akong kanding kabaw manok ha?